ang pulong hantod sa kamatayon. Ang Diyos nagapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus magkagagahon. Sulay papag sa kaluwasan, kung si Jesus atong naabiyan. Ang pagkangkanong o kaluwasan, maangkong taong magatuman. Padayon igsuon sa buluhaton, isang yawang pulong hantod sa kamatayon. Ang Diyos nagapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus magkagagahon. Pagagantihan sa Diyos nga mahal, nagmatino manong katawhan. Ang kinabuhing walay katapusan, iandam sa mga balaan. Padayon igsuon sa buluhaton, isang yawang pulong hantod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus magkagagahon.